Ngawar. Lawa eh. May birthday din ako ron eh. Kaya di ko mahanda ba? Kita uban hito ako mga bisita ron ria. Wala ko mahanda yun. Buwad lagi ko kami tabi ko mga hito mga bata ato. Lumhilom lang ko ani. Sigwa to kay bawo sila nga. Birthday na ko. Tago yung panah. Tago yun ang dagatan ko ani ron. Kita eh. Alam ni. Tago pa ni ron. Matisoy, lami ang itag feeding sa loy. May daghang tubaw. Tama na yung tema kwarta. Ano, lami kayo kuhan ba? Sima ba? Kay tugnaw ang panahon. Grabe sa tubaw, lami pa kayo. Gusto pa kayo ba? Okay, okay, hiringan rin mga kuhan. Di ba birthday mo doon ni Papa Jo? Mga Jo? Uy, sinay, kuhan ito. Ato tayo to? Ha? Ato tayo to? Walang matag imbitar ba? Ulaw po na lang. Ayaw, di ma. Matag imbitar, ato tayo to? Cuman, nahikay dito. Ikaw, may nasa birthday mo niya. Tay ha, ikaw. Na, tingnan to, dahil tubaw. Galon ko ba? Tay, mingaw. Tisoy. Hindi, ito. Ay, ba? Ikaw ang nalito. Ikaw may naghiring. Mingaw man tayo. Nay, dito kay... Kuha ng ulaw to. Ikaw na eh. Sabay, ano ba gusto mo? Atas ulo kita. Ikaw na. Nahuwan. Bilang nahuwan kita. Nagdito. Tay. Naaam sa buitan so si Bertisoy. Nala. Sa una ko ni ron og suod ni ron ria nga maorar ba ni ko ang kanon. Ayaw, di ma. Kunon dis pamahaw ba. Sa una ko ni. Disud mo kay tago ko ani ron niya. Nuktok man gini. Kawan na ko sila ug mo anhigad ko. Yo. Yo. Patay na nuktok. Ayaw, di ma. Yo. Jura. Matik na eh. Oh, unsa bay? Tuyo. Yung birthday mo ni Maron. Ha? Birthday mo ni mo. Birthday ba day? Birthday. Ang matik. Ikaw ko di ikaw. Uy! Nadalas ko pa. Jura. Soya. Dalam ko ni sa kay but sige Salamat. Ha? Sige mo gina. Ala si Boy Matik, birthday daw ni mo. Ayaw, di ma. Unsa ka bali na mo ani. Unsa lo nga. Siguran ba kung birthday ay? Sabi mo istorya di eh. Pero oy, problema kay maka. Wa pa magpamahaw eh. Wala pa gani. Are mahal ta. Oh, isa na may tulak ng bitisyo. Dili. Ano mo di ba? Bon. Sudlar ko taglain tao na pagno na. Ano ani? Ning, ano ning kay nga Lagi. Ay, anda bay. Bulan. Unsa na lang silbi na. Kaya mo na tulong di birthday. Man handa ni. Konta. Wala sa ko di mo na birthday. Ayaw, di ma. Dili na. Bawa pag ipagpamahaw ko ba? Kini ako daw ta ni. Pagkauna ni. Maulaw ni ani ba? Unya kay naabot man mo. Sige na lang. Ha? Mo kaulo. Nya, ampuan ato ni. Ha, mao lang gini. Kay para sa kuha ko ta niya naabot man mo. Ikaw ang bitisyo. Dili, ikaw ampo. Ikaw ni mas. Ikaw ampo pa Jo, kay mo birthday. Ako ni. Maulaw mo na. Okay. Puro sa Katoliko no? Gusto ko. Sama-samahan sa anak kay Jesus Santo. Amen. Kupo pagkaon kaya mo kang kaon. Lord, natay ako aron ta ni pagkaon karon. Abot mga bisita. Bisita ka ng mga bisita di ay ni. Ayaw, di ma. Lord, saon man eh. Na magini abot nga pagka magini now. Mentag dili nila ni mahurot. Lord, Ayaw, di ma. kanikan on po. Mahinon lang tani dakor bag
Makaunay ra baging taon ni. Lahi mo yung ampo. Makaunay ra baging taon bimati Lord. Kung kita pa kaon. Murag ako mahinoy kakaon ani. Minahinay ko gawas siguro. Lord. Maluwa ko, maluwa. Nangini kami. Balik ako, balik. Nga, kuan unta Lord. Stop. Nga dili ito mahurot nila Lord. Duwa ko pabahaw bakit kung tuman ako. Nga abot magini sila. Naot Lord nga, di mahurot nila ni pagkaon Lord. Nahinaw pa siya. Kay Sir man, huwag di may pakaon eh. bahala ka buwan di pagkaon Lord. Ang kanon binlan unta ko Lord. Ayaw di ma. Uy! Uy! Asa na mo kampo? Ayran, matukan. Tontohan na to. Pakauli man. Bulag mo na sudan. Ayaw di ma. Tinada ba? Pakyas piminti. Yun guys, akong i-shout out ang Boss Vlog, Bus TV Adino. Boss TV Adino, ug kang Jeep Esteban. Boss Jeep Esteban. Shout out mo diha boss. Ug kang Erlen Sirot, mga naa karon sa gawa sa nasod, daan narbaho amping diha ma'am. Ug kang Sir Rapi Tulpo nga perminti ka subaybay sa mga video. Sir, salamat kay sir sa imong pagtan-aw perminti sa mga video sir. Ug kang Sir Bato de la Rosa. Sir, sana wag kang masawang pag manood sa aming mga video. Bisag busy ka sir tungod sa kang Haring Agila nga kaso pero naningkamot gyapon ka nga makatan-aw sa mga video. Ug kang diha di ay sa Barangay Mapaka kang Kapitan Suarez, Hinaro Suarez. Salamat kay mo diha kap nga perminti ka nagtan-aw sa mga video. O kang Bibi Estimo nga perminti ka suporta og tuba diha sa Barangay Mapaka. Kana lang guys, sa sunod nga video kinsa to magpa chat out. Chat out mo na mo. Bye bye.